Mayad anlaw mga sulod. Ang isa sa atong bisitahon nga lugar karon ang barangay Gilang-Gilang sakop sa Manolo Fortich. Ato pong hisgutan ang sugilanon sa agila sa Gilang-Gilang nga gibuhatan nila og landmarks. Ang maong agila ginganlan og Maluko ang original nga pangalan sa Manolo Fortich. Ang amahan sa agila nga ginganlag Maluko or Manolo Fortich mao si Gilang-Gilang ug ang iyang inahan mao si Kalabugaw ug diri nagsugod ang ilang sugilanon. Title: ang agila nga ginganlan og Maluko. Ang lagsik nga lalaking agila nga lumad sa Gilang-Gilang hinungdan nga ginganlan og Gilang-Gilang. Nagpaila sa tanan nga giayo pag-atiman ang kalasangan. Naabtan sa usa ka maanyag nga babaeng agila ang nagmainantuson sa tanang kasakit sa iyang kinabuhi aron lang makita si Gilang-Gilang. Lumad kini siya sa Kalabugaw hinungdan nga ginganlan siya og Kalabugaw. Ang ilang gugma nagkahiusa hangtod nga nahimo ang usa ka salag ug gihimugso ang usa ka piso nga agila dapit sa bukid sa tun-ugan sakop sa Gilang-Gilang sa tuig sa 2017. Ang himsog ug mapaabi-abihong agila ginganlag Maluko. Nagpamatuod sa unangalan sa lungsod sa Manolo Fortich. Ang nagsulat niini mao si Honorable Marilu Humawan. Nabuhat og barangay ang Gilang-Gilang adtong tuig 1965. Nailalom kini sa pagdumala ni Kapitan Vicente Orina, ang pinakauna nga barangay captain sa Gilang-Gilang. Thank you for watching.